Bitaw, so arita may higala sa impeachment trial. Unsa may nahitabo mga higala, mo ni ang atong pag-summarize, no? Ang gipresentar si Gina Acosta nga mao ang SDO, Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President. So atol mahigala sa direct examination, doon ay direct examination nga gihimo ang Counsel for the Prosecution. Doon na mga higalay cross-examination nga gihimo ang Counsel for the Defense. Ug unya dayon dunay redirect, recross paghuman ang utana ang mga senator judges. Daghang tag mga anggulo diri sa mga senator judges. Kay pag-abot mo senator judges dapat kang tulfo ay. Yan ihingan mahigala og kuan. Kanang unbecoming isip sa ka-judge ba. Ni si Rafi Tulfo. No, lain man kay paminaw na mahigalang mong gamit kag terminong estupido ana. Kung abogado pa to dito nga ni gamit ipa objectionable man gina nga imong gamitan po na nga mga termino. Ya, kay senator judge man siya na okay ra to niya. Pero dili siya para niya okay ra to, pero ang magtan-aw adto katong high level nga mga kuan gyud, mga level-headed nga mga tao mingon dili. Bisag kuan ka. Ngano man ayaw kay judge man ka. Ha? Unyang imong ingnon mga higala nga estupido ana kana nga termino mahigala medyo dili maayo sa usa ka senator judge. Okay, kana lahi po na nga anggulo. Now, arita mga kagilaan sa atong pag-summarize, kining sa prosecution o sa defense, in fairness, may gala mga abogado, okay. Pulos maantigo, mga sugit paminaw. Bata pa kayo ng abogado sa defense, pero kamausad, ha? Pero makita ni mo nga, doon naging mga sagol pa okyab, ha? Doon yung mga sagol nga mga pa-okyab yun, sa duha. Na in fairness, mahigala, walay yung ang duha po. Ilang gi-consider nga, ang mga tao nagtanaw, di lang mga senator judges, ang katawang Pilipino nagtanaw ni ining maong trial. Okay, so ang summary na to, mao nga si Gina Acosta, SDO mga kagilaan sa Office of the Vice President. So Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President. Ug unya, iya mga higalang gi-withdraw ang kwarta sa bangko, ug iyang gi-turn over, iyang gi-release ngadto kang Colonel Chica, kay siya man maoy expert, may labot sa pag-implement sa confidential funds, kay lain man nga kalibutan na mahigala ng intelligence mga higala nga world, no? Lahi na nga kalibutan dito, kana mga spy day. Lahi na ang kalibutan na eh. Ngilngig sana, doon na po yung mga layers na dito mga higala. Mo bitaw na nga dili basta-basta na mo na nga tanawa ra ko na. Ini panahon sa defense unsaon nila pag-present og evidence in the part sa defense. Kay lahi man nga kalibutan. Lahi man nga kalibutan. So gikan kan Gina Acosta, katuya, honest to goodness man niya. Ako nang i-release ang kwarta kang Colonel Chica, kasi Colonel Chica maoy doon na expertise. So siya na'y bahala pag-implement dito sa ubos. Nya, muna sa itong summary ha. So bayo, og atong huwaton, og katos Colonel Chica, og mapatawag to. Practically, kung tanaw ni mo, tanan nga testimonya ni Gina Acosta, nabati na nato sa Quadcom, nabati na nato may higala sa House Prosecution, dito sa House Committee on Justice, nabati na tanan. Ang gihimo mga higala sa prosecution, at least, nga maoy gihimong katawanan gani karon mga sukid tigpaminaw, kining mga pangan sa mga tao nga nakadawat ining maong confidential funds. Straight to the point. So ila mahigalang gi partial ang pagpagawas. Para dili kay laay ba? Kamao pod in fairness prosecution ha, nagsabot ni sila. Pagsabot na nila nag-case conference sa prosecution, siyempre case conference nga na, nangatawa po na sila pod nga, di nila natuhot doon tanan. Mary Grace Piatos, kanamaro sa to'y first batch. Ya pagkasunod, panahon po ni Kapunan, ha? Doon na po ikang Kapunan, mahigala nga katong Andilim, Alejandro Pikit, ana. So, nakuha po ng mga tao, ha? Andilim, mao di ay nga nakapikit, ha? Nakapikit mo nang na andilim. So para nga dili kayo kuan. Mary Grace Piatos, si Rinan Piatos, mo to, Nova Santos. So, lahi to nga batch. Wahot daday. Para sunod na presentation na pod, si Kapunan Mahigala mo to i-present andilim, si Alejandro Pikit. So, lahi na pod mo na to gihimong katawanan nasad. Pero kana the same category ra na mga higala tanan ang nakalain na doon ay mga ngaan nga lahi. Pero the same category nga paggamit og alias ni ining maong kalibutan sa Intel nga kalibutan
pwede ra. In fact, napangutanan na ni Mahigalas taga kuha ang joint circular wa magtugot ug wa magdili. Straight to the point. Silent ang joint circular. Ug mo tagi ingon election for practical reason, of course, mogamit gyud ka og mga alias. Straight to the point. Ha? Pareho na mga NPA, mga higala, kanang imong ikasugat nga mga NPA, commander sa NPA, or na kay classmate karon, nyato na NPA na. Abot dito mga higala sa bukid, lahi man nga gidanla day. Nag-alias man na. Lahi man nga kalibutan. Lahi na nga kalibutan. Mawitaw na mga higala nga, so ang mga aliases, doon ay mga ngaan nga mga katawanan o guban pa, mura na siya nga kategori. Ilang gitagi-tagi ang pagpagawas. Masabot na to nga kining sa prosecution sad kamao po sila ila po nang gimitingan nga di lang po nato pagawas tanan para napatay mahabilin po sa sunod, no? O kanang mas NPA day do naman ka, no? O kake, ha? Kanimuel, ha? Pero kanang imo kanimuel, kanang nimuel pwede po nang usbon pag yun imong lahi ito indaken. So tuatas kalihukan lahi pod, no? Kanimuel lahi po nagpangan, no? Kabuyki, ha? Kamaris, kakin. So doon na mahigilay ko to sa lahat na nga kalibutan ba. Ibalik nimo sa inyo, mamista ba ka, kailan mo ang mga kuan. Mo na ilang na ilahan mo ngan. Pero ito sa kalihukan lahat mo ngan dito. Kana mahigala sa intel nga kalibutan ana na. Ang kinilang mga ngan mahigala medyo katawanan. Pero ang kategori niya silent ang joint circular sa kuha og mugamit og alias for practical reason na. So aron nga magkatawanan gitagitagin na primero may Regres Piatos, Rinan Piatos, nya sunod na po nigawas sa po sunod nga batch may nigawas kanto si Andy Lim, si Alejandro Piquet nya na. Gahapon katawanan sad kay na po ni mga nga nang gawas. Lahi po ni mga ngana ipakita na ko dong names. Mao man ni nahimong katawanan. Mao ra ni mahigala ang actually tanawa. Antonio Pagong si kuan kaning mo ni ang nakadawat og na IAR acknowledgement receipt sa confidential funds kay purchase of information si Antonio Pagong, si Timon Andrew Pusa, si Don Piang, si May Pamana, si Shane Ngitngit og si Suniso Belat. So nadako ning istorya mahigala kay ni Aman mahigalay Suniso Belat. Sino nga tanawa binuang gyud ni mahigala ning maong ila mahigala ang gipapirma nga acknowledgement receipt. So pagutanon ni mo Gina Acosta ni mayon Gina Acosta wa nako ana Your Honor kay si Colonel Chica naman na. Kang Colonel Chica man na Your Honor. Muna akong pabuto na to og ipatawag si Colonel Chica duhay may tabo ang prosecution meton duha po sa patawag day naa sa lista si Colonel Chica nga witness pero wa pa ila pang desisyonan kung ila bang ipatawag o dili. Kay duha may tabo ani og ipatawag si Colonel Chica malagbit nga si Colonel Chica mao gyud makatagak ni Sara og di magkadimao dito mahigala sa ubos. Pero malagmit maka-explain si Colonel Chica mao hinoy maka-absilto sang Sara. O maka-explain si Colonel Chica kasi may expert ani. Kay Colonel Chica siya mga higala maoy commanding officer sa VP SPG. Munang ang tubag ni Costa is limited ra gyud. Ang iyang tubag sa gikan pagkuha sa kwarta, nya iyang release ang kwarta nga to kay Colonel Chica kay siya man maoy expert ana Your Honor. Wa man say military background si Gina Acosta. Mo nang ipangutana may Gilas Defense Council ato sa cross examination, required ba nga ikaw SDO do nagi kay military background? Dili required. Mo to nga bisag bata pa tong abogado sa defense na nakapalusot yung mga pangutana nga nindot sa nga paminaw. Although medyo kato mga naminaw nga mga abogado ang mga karaan-karaan maingon kuwang pagyud. Pero so far ang mga substantial nga mga info nakuha gyud. Istorya bitaw Mike Rama ganit ang gabaa po sa bisita man diri. Pila mga abogadong sara mga bata. Pero mo ningon ni Mike Rama day nga pero naay message ana. Naay message ana nga mga lawyers mga bata ba. Nga murag ang mensahe nga magdanig youthful nga kuan
leadership unya kung tagaan mahigala kahigayunan si Vice President Sara Duterte mayong presidente. Na mura ba kitong mga tiguang kapoy na siguro mo sa pahoy-pahoy na sa mo diha. Ato pulihag batanon. So kini mga higala kung imong tanahon o imong yung analisaron, katawanan kay ni Suniso Belat. Ana pag-pronounce sa Belat, man pronounce ni kay Iman Eagle. Muna nga mo circulate na ron muna. Pero kung imong i-analyze gyud, mao ra ni nga kategory nila ni Mergris Piatos nga mo tay pirmiro na himong katawanan, sunod ang dilim, kini nga kategory aliases ni. Buti pasabot, silent ang joint circular sa paggamit so alias. So dili siya gidili under mahigala sa joint circular. Straight to the point. Gitugot siya pwede sa mo gamit alias. Pero kini mga ngan nga naa diha nabutang si Colonel Chika mo'y angay pangutan-on ani. Dili na mahigala si kini ni ang Gina Acosta. Straight to the Hey, point. mao naman ito testimony ang Gina Acosta nga mag imo pag yung pugson Gina Acosta mahimong argumentative ang imong pangutana. Di man pwede. So, ask and answered nga si Colonel Chika ra. Muna to pabuton si Colonel Chika ila bang ipatawag para siya maka-explain. Now, kini mga higalang apelido, ato lang gini-confront ha, i-address ta gini klaro nga apelido, kay kini magod mga kagilan, himong katawanan, klarohon tala ni, Suniso Belat. Timan nga naghimo din si Colonel Chika. Si Colonel Chika may gala Osaka, sakop sa Philippine Army. O si Colonel Chika mga kagilaan Tagalog man ni, kanang Belat sa Tagalog di man nabastos. Straight to the point. Hindi kin. So, og kahimong katawanan, sa mga Kabisayan og Mindanao, grabiha sa doy. Ha? Katawanan kayo, no? Pero dito sa ila, muna kung klarohon talang gina, may unta ay mapatawag sa Colonel Chika para maklaro to. Unsa ni, taga-asa ni Colonel Chika, Tagalog ni, kay siya man mahigala maoy commanding officer sa Vice President Security and Protection Group, VPSPG. Kana dayong Belat sa Tagalog mahigala, kana dayong manghiwig ba. Kana bitaw na imong awayon na binabata ron, na mo simbahan niya sabak kay bata imong hiwian. Mao din ay meaning dai mga higala. Ang utana ko indekin gani kadi ko suito sa Tagalog sana dai kana manghiwi ba. Ha? Oh, Belat. Manghiwi din na kuno. Mao din na inday Maris. Indekin mao din na no. So, og Tagalog, dili siya bastos. Dili siya bastos. Kasi Colonel Chika may naghimo ani, wami labot si Gina Acosta ani. Mano yung Gina Acosta, gi-submit na diri, daghan ba na mga pangan, siya isip, may mo liquidate ana, kaysa mo SDO, o na ilang gi-submit dito sa kuwa. Muna nga hantod karon kanang kuwa, wapay final. So, dili pa nimo mahatag og konklusyon nga kurakot si Sara Waman. Kay kini mga higalang, so far, wala man mga higalay testimonya, to'y pangutana sa portions kang Amy Marcos ha, naabay bisag usa ka sintimo. Bisag usa ka sintimo lang na dawat Sara ni. Wa gyud. Kay ang kwarta gud, ang chain of custody sa kwarta gikan sa bangko, gikuha ni Gina Acosta, gitunol man ni Colonel Chika, wa man maka hikap gani Sara ang kwarta ha. Muna nga, so far sa pagkakaroon, kulang pa, dili pa mga higala, wa pa makaprobar ang prosecution nga si Sara angay tanggalon pagka vice presidente. Kaya ang dagas kultahan layman kang Romaldes gani mga kaigalaan nga doon na gitestimonya nga gihatod ginamong mali-malitang kwarta si Ambay. Gihatod mahigala sa balay mali-malitang kwarta doon ay mga pictures. Abe kana og imo gyud tinud-on karon. Seryoso gyud ta nga tong gukuron ang kurakot. Pwede man na nimo ma-check sa NBI. Pwede man nang ma-check sa atong law enforcement units mahigala katong mga expert no AI ba ni AI generated ba ning picture o dili ba? O dili na AI generated nga dunay mali-malitang kwarta nga gihatod si Sergeant Gutisa nga to kang Romaldes. Lahi na ang istorya ha. Ha? So ako maliko na kini mahigalang Suniso Belat ang naghimo ini si Colonel Chika nga usa ka Tagalog. So dili ni bastos alang kang Colonel Chika. Ha? Kay tanawa ato na kanuhon ta lang gini. Kay pariha na to kita mga Bisaya. Kini bayang moingon ta may gala og pagkuha dito og sili daykin, kay atong ipusaan tanig sili ning atong suka kay lami kay tuslo ning kwan. Ug adto ka sa waray-waray kana ramang sili bastos kana. Kay mo man ay kinatao sa lalaki ng sili.
Tungod man guni sa ato bang pinulungan nga lain-lain ba? Una nga, ugat to, careful ka yun. Mingon ka, dito inday kin nga, ganahan kog sili. Pwede mga yung sili, kay ganahan kog sili. Uy, bastos sa ila. Ngayo ka og kuan lahi na. Pero ato diri okay kay na. Sumo na nga kini mahigala binastos ba ning kang kinila chika di ba? Ipatawag kinila chika. Mas may para nako ba? Ipatawag. Ngano mo duduham sa patawag? Para nako ipatawag na para maklaro ta lang ni. Kay mo man naghimong katawan ron. Suniso Belat. Dili man na o Bisaya, sa Bisaya na kay di medyo lain. Pero ang naghimo Tagalog man. Kadto man skill na chika. Tamo na karon diha nga medyo dunay kalainan. Kay kini kong pangalan may kining alias god. Sa joint circular sa kuwa, wa siya gidili, wa sa gi silent ang joint circular sa kuwa. Ug unya kana mo pagdagngan kumon maguna ngatos kalihukan sa mga labi NPA, ngari kas kalihukan sa Intel kumo na mismo gani kami mga taga-radyo. Ako na ko maapil ana kay gikan sa akong pagka DivCom graduate man ko may galap, internship na mo sa una day. Nagdaan mo ko sa kungan tinuod kay daan kag tinuod nga intern ka. Pero pila man kabuk taga radyo katos Bobby Nalsaro di man to Bobby Nalsaro. Pablito Nalsaro man to. Ang radyo nim lahi. Bisa kanis Ken Galinya, Caroline guni. Nyak na Ken. Oh, di kana si Idol Boyki. Boyki din nga ano tinuod nga, tinuod nga. Di man na Boyki. Ngan lang na Grab Riders kan sa una. Sa imong gidang nga on in lahi ba? O kana DJ Mikey day, usa din na. Di ba yung tinuod ngan? Lain na ngan sa imong sa on-air nga ngan. O, mahimo ng katawanan sa Idol Mikey kay ang ngan ba gidana Mikey Gol. Giusab na naron nga iyo lang kay lain man kay paminon. Kisa may naghimo ana akon palag ko na sa una ana. If ko ngano ninyo mga ngan ba usaban mo may kuan sa mo area manager. Ako na ko ngano kisa may area manager sa bag-ong nga nakuha sa ako sa amigo tong area manager na amigo nako. Lahi sa iya day kay para ko na mo katsi ko sa on air ba. Gikan to sa ABS kadtong ilang area manager niya mo toy nakuha ni atong usbon kay kon ako yung palag ko primero nga ngano nganlan si Ali, DJ Ali, Alimatok, DJ Tina, Tinabal. Lain para nako ba. Honest ha, akong pangutan sa Boyki anak murag ni palag ko kadali ba, kadali ra pero so kay kuan ko ni gi-explain na sa ilang area manager tagay-tagay mi dito sa kuan niya. Unsa man nganong para kuno katsi mapoy iya, girespetaran ko na lang. Ha? Kaya Idol Boyki, di man kung manangan man sa on air, di man tinuod nga niya sa birth certificate. So kanang pangan mahigala sa kada may nana, dili na siya kunoy. Normal na labi na sa kalihukan didto mga higala sa Intel.